Ay mo, nga wa man kayo nakuha mo sa gusa. Doble na tapagan. Wow! Kaon eh. Kaon. Pag today's video mga namingwit ay may niya. Kay daghang ko ng bugaog. May daghana kay usara. Kasi nakakuha na. Kasi may gwapo dili dai. Sila. Oh. Lain pag ikaw. Ibog di ko siya na na. Ay gulit ka bakit kiso na di ba ako? Gibutangan at ganun. Sila may ko. Abot lang laga. Ah. Abot lang kita. Ilitok ba ilitok? Kita ka po. Ilitok. Pasis baru dyan sila. Uwaga. Wah, wah pa tagay wa may kuha. Mo ni gyapon mga gawa tagay dito dito inting. Salamat Inting. Salamat sa imong gihatag nga para ko anay. Paon na yung Prapon. Ang prapao ni mo. May nabawaan pa nga wa day makubit ay may pagditso na lamig luto day un. Oh, sa di pa danon mo ni sinugdanan. Nga ka, sugod na tagarya. Nakuha, hapit na kakuha ko amigo. Yam-yam na kuha na na. Go na kuha. Tawa ka ron. Huwatang boss ni Fernando Po Jr. ha? Ja. Huwatang boss ni Fernando Po Jr. Kamu jaga Allah. Takwa, bidlo ka. Suka. Eh, ari ba? Dari. Naku ay. Lah. Tawa. Ayaw. Oy, Ano habang partner ni? Buwan. Kamu tulong partner mo tulong niya? Bosas. Bakit ayaw pagkapasulak kay gusto kay unos? Habagat. Muni ako. Ay go me ay. Wow! Allah! Unsa man lista? Allah! Sige sa ikaw ay sudan. Sabi kuwak. Ay gato dapne. Ito sa nabuhat sa. Siguro. Isa wala. Nade gata plan. Septon mo huno. Ay kara mo gulo na. Para man ang mugtok. Mumbate pag na, magbugtok po yun samot. Aliwa si gawa na. Mga kaon, balit ang layang putaryo kay matalis sa tinada. Ngit kayo, kusa kayong tukob hilay kubit. Ngano nga to gitaglayo nga. Narap sa tutungod eh. Kani, imposible kasi hindi man po na nang kuha lagi. Kuha na po. Oo, lagi. Na, Maglalis sa muda. Mano mo kuha? nakakuha na ta ko yung kita, natangtang. Ha? Gap mo kay ka. Ini mau na. Malagi ka. Malagi na yung matukob lagi dia. Kabaw ko nga nang nandun na matukpan da. Tigang sibog-sibog yung lamo. Wah, lagi na dia. Di mo kasama. Yelang gawa na na. Ayo pa siya. Ay, nabay ko pra. Magata eh. Ha? Padag pa tayo. Kakuha kita rin. Yo, bye. Yo. Yo. Ano? Magaw! Ano? Magaw! Diyan na ito puta eh! Oh, diyan na ito binakalami! Nag-fight kami! Yes! Mga agaw, nakasuway na mo na mingwit mo niya apaw ng gibiran? Ugwa pa mo kasuway! Dirira sa maraat! La! Ala! Uwa naman hingulan! Kauman diya sa mo kay magluto sa amin! Kawano na! Good fight! Sumurot good at tinon! Mga agaw, magsuot ang pasada sa itong inununan. Ilunan na ang mga labas ko din. Ang labas di ara!
Huwag sunod ka Martin, ilan ang vegetables. Ang tabings, Tiara! Sabi. Huwag Huwag sunod ka Martin, ilan ang atong kuha nga hinatag. Ang atong dako kay kakuha, Tiara! Ang hinatag, ang paon. Huwag sunod ka Martin, ilan ang pratibla. Kompleto Ricardo! Huwag sunod ka Martin, ilan ang suka. Ang suka, di mara, Tiara! Huwag sunod, last but not least, ilan ang atong vitamins ka Martin. Ang vitamin sa mga gwapo, Tiara! Mga dyan, okay rin, ato na yung takang. Kung sa'yo na ngayon. Mga dyan, ato na yung takang. Wow! Mga dyan, bukal na atong butangan, papasakit sa tangkogo. Ha! Puno eh. Lago na puno! Gidigo ka. Mga dyan, ato na yung masalaman ka kung kumartin, kung okay na ba rin, kung kumartin. Kinawi, kung okay na ba rin. Tigig! Usa pag kuha sa lasa na ang purom na sila. Tigig kali! Barkada naglingkod, katawa walay hunong kalipay yung katawa murag walay katapusan. Mga gaon, okay na isang pina, wow! Mga gaon, bobo na! Ato disugo. Mga gaon, eating na! Riris pagali. Ki. Ganun, saan bagay mo? Gusto ko. Magdali siya, gaon ako no. Akong ganginan niya. Wala mo may kuha. Buwan na ako ato. Ay, sa. Jimmy. Ako kay kuha bugaong. Wag ito na Diyos pa damay ka. Okay na, at least kaon. Wow, miya. Totoo? Gaga. Kaya ko na ginaya. Daw kayo. Ala-ala! Sipon. Ganun. Mga gaon, linig na! Wow! Iko ka.